Nakoy pangutana kay nganong nga mo daghan kay concern man gud mi. Wala pud mi nagsing-sing sa panahon laglag lang. Kay paras kay mayan sa ginubuhaton na mo ni. Kay daghan kay mga tao karon na naghunahuna makasudog langit pero dili day. Daghan nagtiyabaw tungod sa kasakit na magmahay nga wala day sila nang alagad tinudaray sa Ginoo. Nakoy pangutana kanimo. Oh, pwede man nimo na dili isulti pero nakoy pangutana unsay dahilan nganong lubog lilitaw ka sa pag-alagad? Kuan ang busy anak. Busy. Busy. Mahinong dano. Okay. How about ang Ginoo? Busy siya sa uban. Wala na siya time ni mo, no? Bisod po kayo. Kani, andam jud ka kay naagi mga sakit na word. Isulti ang Ginoo sa imo, ha? Kay unsa may piliyon nimo? Sakit na word or trahedya kasakit na mga mahitabo? Ikaw. Sakit na word daw. Kay gingon pa diha sa Revelation bisa sa Hebreo na ang taong naghihigugma sa Dios, no? Iyang mga anak pantunon gyud niya. No? Unsa man ang pagpantunon, makalipay ba na, magngisi ba tahana? Pagbunalan kag hangir bakos, sakit kaayo. Samot nang mama si Gyaw hait kay tiyo murag si Ilma. Ngani, soon. Ang imong kasing-kasing andama kay sulti na mo ang kamatuoran. Samtang buhi pa ta. Tinud ang pag-alagad sa Ginoo. Wala nagdula-dula ang Ginoo paglansang nalansang siya dito sa cross para wala lang. Bisan sa iyang paglansang sa cross na hinumduman niya imong pangalan sa kadaghan og katao. Daghan kay mga tao pero isatan niya at itatanan diri gihigugma sa Dios. No? Nakoy pangutana kini. Kauno nimo. Ikapila ka mukaon sa isa ka adlaw? Kadua ra. Kaduha? Usahay. Usahay. Ka-15. Gingon ni Jesus Christ sa Mateo 4:4, "Nang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios." Pasabot, dili ka mabuhi kung kaon-kaon lang ka. Physical, fit kayo, papo kay glawas pero espirituhanon. Wa day basa-basag Bible, way simba-simba, walay alagad sa Ginoo, patay tas tubangan sa Ginoo. Mo nang ato ang paningkamutan ng atong kinabuhi pag-alagad sa Dios buhi. No? Nganong nianis Jesus Christ? Wala siya mianhi diri kay para laglago ng mga tao, kundi niani siya sa pagluwas. Gingon niya sa John 10:10 na miani ang kawatan alang sa pagpangawat, pagpatay ug pagguba. Apan miani siya aron sa pagdala og kinabuhing madagayaon. Love kita sa Ginoo. Grabe no. Dili siya ingon na pwede ra man ta moingon sa langit, isulat niya sa langit ba na love ti ka anak. Dili nga na kay nag-effort gyud siya. Bisag dili man gyud ta angayan pagkamatyan kay mga makasala man tanda ko. Pero yanhi pa gyud sa kalibutan. Gikasabaan pa gyud siya kay gialaan pa gyud siya nasudlan og yawa. Mura siya buang. Grabe kasaba nila kay Jesus Christ para sa ato ang mga sala. Gibuhat niya tanan na para maluwas ka. Wala minianhi dire kay para lang nakasabaan ka kuya kung dili timan nianhimi kay gihigugma ka sa Ginoo. Last na nako ni last na nako. Musugot kay mong matay baligya og 5 million. Duha ka mata nimo. Dili no. How about ang imong kinabuhi? Tanan imong kinabuhi malaglag sa impierno. Concern ba ka ang Ginoo sa imo ha? Namata ra gani. How about sa atong kinabuhi kalag nga madto sa malaglag sa impierno? Concern ang Ginoo kanatong tanan. Manang timanan nato kung imong mata mahadlok ka mawala ang imong kinabuhi pa kaya unsa ka ang Ginoo grabe. Grabe ka sakit niya. Gimahal ka sa Ginoo kana lang hinumdumi ang mga pulong basaha. Wala mi nagsulti kanimo kay wala na mo na sinati na ngana lubog litaw na hitabo po na. Pero na-realize na mo dili mi mabuhi kung wala ang Ginoo. Sama mi kaniadto na wala mi kailag Dios pero nangalagad mi kay nasinati na mo yung presensya. May kanta ba nagingon na even when I don't feel it you're working, even when I don't see it you're working, never stop. Pasabot bisag wala naman siya nakita mura paminaw ni mo siya nabati pero mura siya gahangin ba na naa gihapon nagasupply sa imuha napay purpose nganong nabuhi karon pwede wa naman day kini time ni sakwa day pwede ra na ako ni kuha og kalit. Pero naapay rason. Nga naman, pabalikon pa kanya. Di niya gusto madto kag impierno. Kana lang no, salamat kayo. Unsa man imuhang ikasulti karon. Na ba kay gustong ipa-abot sa mua? Unsa imong nabati karon na na-sharean ka namo sa Word of God?
Confess na sa Ginoo kung nakay sala. Mo nay babag nga nung dili ka malubog lilitaw ka. Sala man God nakay sala ba? Kay sala mo gihinungdan. Sala. Di na ta magpaatik-atik Lord. Okay ra man gamay ra kung sala. Bisan pag gamay na babag yun na sa tubangan sa Ginoo. Di siya malipay sa sala. Salamat kayo ni takna.